saman. Wow! Nisibat pa ning bata ada. Itan! Kita ko ning nanay oy. Kita magpuminti pabantayon sa tindahan. Dito sige glaglag, wa jud pabantaya. Itan! Itan! Saman nay, sige magapanawag. Ayaw sige reklamo ha, lubagon ko ng kilid ni mo ron. Labungkag na kay pangayoon, kusog kay ka mangayo. Alang-alang, sige ka, sige glaglag, wa na mo pabantay. Unsa man ipulos nimo? Pasag dito imong tito, kay tibuang naman to. Ikaw bata pa man ka pagtuon dag bantay ng tindahan. Puminti mo ko pabantayon ani. Dapat pabantayon pud siya, kamo siya trabaho. Ikaw ko man kay klase, ikaw bantay diha. Kay si tito kung naa kay klase, siya naman pud mo bantay diha. Uli-puli man mo. Ikaw rin na, nadi ka trabaho. Sige, mo kay kaglingkod. Lain po, lug ako imong patrabahoon, nga nanakit na magani akong likod kay tiguang na. Mas malipay ko kabalik klase. Pabantayon may inutang tindahan. Kadugayan lagi ani ba? Yaan gyud ako ni. Sige, isingit biya, di ba lubagon ko ng liog nimo? Antay nagtalo ng tindahan niya ha? Tayo man eh. Ayo. Ayo. Saman! Saman mga dong! Utang ko! Sige, may pangutang ng bataan eh. Buntag pa sa'yo. Sige na, God! Di lagi pwede dong. Kaya po kayo haling. Sukaan ko kung nanay yan eh. Isa lagod. Isa mo rin mong kuha day, be. Lollipop. Di pwede dong. Kaya basig di mo bayaran. Malugi ko piso. Dalo, dalo, dalo. Maldito nga itong bataan, oy. Suko, magipautangon. Ayo. Ayo. Saman! Wow! Ay, unsa man nimo ha? Pwede mo utang? Aw, pwede kayo. Asa man diri mo utangon? Kay unsa basta makaon. Asa di mo dalon? Mulag manggod ko. Kinsa mo kauban? Wala. Pwede ko mauban. Sure, magdala kag makaon. Basi gusto ka, dalon ako ni tanan. Sige. Taghana ani oy. Basta ako. Tara. Itan! Itan! Asa man yung bataan ang di mamuting og tawagon? Nisibat na po ng bataa da. Bantay lagi karon. Adna din ng bataa ba? Dito ko katubang single man ka. Dugay naman ko single. Sa pre nung dan gatam ng mga laki ron ay. Pinuangan ko oy. Ano pinuangan man ka? Kagwapa mo. Sus ako pa ato. Igyan ako tong buhat oy. Kay jamming. Si jamming kaluyan lako. Chicks bay ni mugnaw. Utang ba ko sa balay. Mangugas plato. Magabog tubig. Mga huy. Sana all. Bitaw, unsa may gusto mo sa usa ka lalaki? Simple, mas sinabtanon og butan. Dili ra ko makasabot oy. Butang pa jud ko. Og gwapo pa jud. Lingaw ka diri no. Uy tao bisag isa. Itaran duha, nya perti pa yun induta. Nakusulti sa mo ba? Unsa man na? Pwede ko mo kiss bala dito yan. Uy, pagpuyo oy, makitaan pa lang ta. O may tao dito. Ika isar good. Sige, sana nga ha. Itan! Alay mong nanay. Latuson! Tagyot sa karon! Tay si nanay.